Ang tuig 2025 nahimong makasaysayanon sa politika sa Sugbo. Gibuntog ni Governor Pam Barriquatro ang dugay na nga nagdominar sa Kapitolyo. Iyang gipilde si kanhi Governor Gwen Garcia. Ang May 2025 elections, ang kapin usa ka milyon ka mga Sugboanon ang nipili ni Governor Pam Barriquatro ug naghatag og mandato nga siya ang mangulo sa Cebu Provincial Government. Sa bag-ong liderato ni Governor Pam Barriquatro, iyang gihingusgan ang usa ka inclusive ug transparent nga gobyerno. Gipalig-on ang Freedom of Information Ordinance, participatory budgeting ug ang pagtukod ug usa ka independenteng departamento alang sa disaster response. Ang bag-ong gobernador naglantaw sa paghatag og malambuon nga serbisyo, labi na sa serbisyong medikal. Gipanindot ang serbisyo sa mga provincial o district hospitals. Gipaduol sa katawhan sa kalungsuran ang pag-atiman sa kahimsog, pinaagi sa mga medical mission ug ang serbisyo karaban. Apan ang linghod nga administrasyon ni Governor Pam Barriquatro nakasugat og mga hagit ug pagsuway. Linog, bagyo, baha. Sa nasinati nga katalagman, nasuwayan ang kalig-on sa liderato ni Governor Pam Barriquatro. Ang Cebu Provincial Government paspas nga nihimo og aksyon sa pagtubag sa mga panginahanglan sa mga apektado nga komunidad. Nagkahiusa ang katawhan, gihimo ang bayanihan. Sa Kapitolyo, nagpunsisok ang mga tao nga gustong motabang. Mga volunteers, daghan ang ipadangat og mga donasyon. Sa katalagman nga naagian, nakita sa mga Sugboanon ang ligdong ug tinuod nga gugma sa pagserbisyo ni Governor Pam Barriquatro. Sa bag-ong liderato ni Governor Pam Barriquatro, iyang napakita ang dako nga kausaban sa Kapitolyo. Sa bag-ong liderato sa Kapitolyo, way angay kahadlukan, way diskriminasyon kay ang tanan paminawon. The secret of good governance is always listening ug pamaminaw sa katawhan. Sa bag-ong liderato, way pagduha-duha. Ang Kapitolyo, katawhan ang tag-iya. Sa gipakita nga katakos ug kalig-on sa iyang pamunuan, si Governor Pam Barriquatro ang gisaligan nga mangulo sa Regional Development Council RDC-7 sa pagpalambo sa ekonomiya ug mga infrastruktura sa Central Visayas. Sa bagong liderato, dako na ang kausaban. Walay diskriminasyon, tanan paminawan. Sa bagong Kapitolyo, ayaw pagduha-duha. Kay ang katawhan ang tagiya. Bisan pa sa katalagman nga atong gisagubang, sa linog ug bagyo basta kita magbayanihan. Mopatig babaw gyud ang gugma ug kahiusahan. Kay sa bagong Kapitolyo ang katawhan giatiman. Sa bagong liderato ang Kapitolyo mahigugmaon ang serbisyo. Sa bagong liderato
Sa 2026, gikinahanglan ang inyong koordinasyon aron mas palig-unon pa gyud sa bag-ong administrasyon ang pagpalambo sa mga serbisyo alang sa mga Subuanon. No Cebuano will be left behind. Sa bagong liderato, dako na ang kausaban. Walay